Hey yo, what's up everyone? My name is Brian and welcome back na po sa akong video, no? Tama, no? So karon no, balik na punta sa atong segment na luto-luto. Magluto-luto na punta og pinaka-simple. Simple kay na siya lutoon niya. Simple na pud ang ingredients to doon na pud ko ni Inday kung saan pagluto ani. Ang atong lutoon kay Lumpia. yes, lumpia. Chicken lumpia. So, mag-start na tano. Let's go! So, isa-isa na nakukuan ha. I-introduce na ko sa inyo isa-isa ang ingredients. So, lumpia wrapper, giniling na manok, Chinese pechay, carrots, sayote, sayokuya, onion, garlic, and bell pepper, and sibuyas. So, ready na atong mga ingredients, no? So, let's start the add. So, kailangan na to og keyboard, cutting board, chopping board, og cuchillo. Let's start! Moro nang ginahimo guys. Pampatanggal daw ni siya og duga. Pampatanggal og, kasi tawagan na Brian? Tagok. Tagok. Tagok? So while nagtadtad si Inday sa atong mga lamas, no, akong buhaton kay mag-lailahi ani, mag-separate. Lisod kay pag-separate ani kay nigpis kay siya. Pakita na ko sa inyo sa pagtanggal ani na flawless kaayo. So let's go. So ana ni siya, no. Pangita ni mananaon ni mo siya, tapos kung makita ni mo ang kuan isa ka pieces, birahon ni mo siya gihinay-hinay. Ana, birahon ni mo siya na di siya masamad gyud. Ana, then kumana ka sa number 1. Then mangita na pud kay kaduha. Anaon nimo kung makita na pud nimo siya. Simple lang kay jud siya, guys. Makarelate ka, dali ra kay siya. Mura siya nagtanggal ang kagkugang. So naka-add na si Inday og mga lamas na ginahinay na siya. So gamay ra kay ingredients niya, no, maora gyud. While nagkuan mi, no, add si Inday, magkuan sa suroy ta mo diri sa little farm ni Papa, no. Kan man no, dili man jud na mo ni kanang kuan balay wala ni Papa. Mag rest house na mo. Nagkuan siya diri, na siya mga tanom. Oh, na siya mga tanom, na siya kamatis. Pakitaan ta mo nagkuan pa siya watermelon nagtanom. Nako best friend ako diri Dugay na nako siya best friend dira. Siya si Mumoy. Butan kay na siya diri. Dugay na kay namon ni siya na unggoy. Butan kay siya. Manghingoto gud ni siya. Pakitaan ta mo guys magpahingoto ko. Moy. Moy. Hingoto ito be. Hingoto ito. Kita na kumot niya. Tagana tog pagkaon Tagana tog saging si Momoy. Kuha og pagkaon niya. Mutaan man ni siya kung sa mo alang, pero kung lain tao magduldo siya na. Palayo na lang gyud mo kay kumuton yun yung buhok ninyo or makamprasan mo. Dira. Naramay. Ano isa? Dagan na siya. Tag pagkaon. Di na mo siya pwede dolong kay masuko na siya, oh. Awa. Thank you, Budmoy. Thank you. Ito na yung sarili mo. Tumato ang unggoy, no? Pakitaan mo sa watermelon nagi-tanam ni Papa. Lagan na siya tanam diri. Plantito mo na si Mama si Papa, plantito o plantita. Mga tanam, lagan na siya tanam. Na siya baby watermelon diri gitanom. Dara. Dira. Watermelon. Dara. Nana na siya kagamay, presa ka mo. Biwag na ka dira, bi, nag-vlog ko, bi, siyog lakaw-lakaw, banya ikaw, sige kag-ad-ad, bi, wata ka natabangan, bi. So, nako i-share dahil sa inyo, no, sa nahitabo gahapon, kaya dako man ang bulan, no, kuan siya, ning hunas, dako daw ang hunasan. So, gi-invite mi sa igagaw ni Inday na manginhas daw. So, nangadto mi dito, mamauna ni ang clip, nag-vlog mo gahapon, no. So, mao ni ang vlog, para makita ninyo. Let's go! Hi guys, welcome sa Guwang-Guwang karon. Explain mo sa mga kuan, mga panginhas starter pack, If kamo gani manginhas mo, first gyud na dapat na may kanon. Nakadabis og bahaw gyud yung kanon. Ya kani init man kay rich man mi. Yes, Rich sir. man inasay. At mo yung leggings, wala ko. Leggings? Kailangan yung Leggings check. Kani, mangkuha o, kinason. Siyempre, basig mahugawan, kuhaan yung mga kuhaan, yung mga hands, nails ni mo, butangan og mga balas. Naunaw na siya. Let's go! Uy! Ay, deras, hindi media.
Ano siya, Batman. Bat. Batman. Unsay ko na mo scientific kuan mo. Ano siya, Tara, kanang Brian! Vloggers Love Moon, Blood. O dito na sa tuwa sa balay, wa maging punit niya po. Why? Like that. Ikaw ba naman sila ante sila nagkalibre sa mong pagkaon si Uncle. Tik ate kay pagkaon. Nga naman mo din ngaon. So, kulatan na ng isda. Ano yung technique guys, pag wadto mo dagat, yan ang ngis kauban ninyo. Pag dalara mo cook o kanon. Ang sekreto daw mo kay kuan magpalit-late daw ka mo. Panginas. From pag-abot. Ikaw mo diretso na lang. Pili mo purinasan. Ah, wala. Kasi nagpandiri si Nemo. Ano sa kuan? Kalido. Nako diya. Daw. Dara. Nindot ka siya. Nemo gud siya. Nagaluya gid siya. Nagaluya siya. Uy, uy, na. Ngita gid siya butangan. Ngita siya butangan. Ngayon siya kuta kanan, nagbuta siya galon kay para ibuhiyon jud niya. Bisitaon ta kalay kung mabuhi nila yung walay. Part 2. Beyonce mang gibuhat be. Na kanya kuha na padana daw si mong kuha. Look here, over here. Unsa na mga klase ng mga kuan be? It's, I don't know. Muna yung kuha guys yung mga haninikad. Hi guys, karon manginhas mi no tudloan ta mo sa pagpanginhas. So first is kay wa makay karas gamiton lang ni imong kamot pag ana-ana sa balas. Ana no. Na yung mga balas draa na nimo siya. Ana. Tapos i-check nimo kung naabay sulod. Kung wala kay kuan magilingi ka sa gilid. Ana ka tapos second step muduol ka og mga tao po na nanginhas. So magduol-duol ka no. Magginhas ka tapos makita ni mong sudlan na nila. Muan ang dagan ka. Kuan. Tama ta na step B. Mali. Ikaw mo tama ta mo. Goods kitoy. So morning guwang-guwang guys. Tako kay na hunasan diri sa mati. Oh. Oh, ipian. Oh, daghan kayo kung makita niyo daghan kay nanginhas pod. Dara na ang nga gipangadan ni Inday mga lamas mo na siyang mga lamas na kailangan nato og gulay para sa atong lumpia. So let's start na no. So magluto na tag sugod and let's go. Let's eat. Yum yum yum. So, i-wait na to guys na mag-init ang pan. Tapos, butaan na to siya og mantika. Asan ka mantika? Na dito abe. So guys, for today's video, videographer ako ni Inday no. Hindi na ako gusto mapalpak ang ihang giluto ron. So last spaghetti. Okay la to ako ato na time pero karon ihanap ng time. So puli-puli lang to no. Let's go. Let's go. Let's go. Init na siya guys. So, butaan na to siya yung mantika. Enough to saute the lamas and the ingredients. Ito na itong gamitin guys. It's a non-stick pan. Hadlok siya magarasan. So yun nahon. Ano na to ang garlic. Garlic. Tapos, inaksabay na to ang sibuyas. Pagyapan na lang po na to ang katong white side sa hanang. Sibuyas na dahon. Ang rule, golden rule is paabuton mag Translucent. golden brown. No, may translucent. Translucent dahil di mo. Char lang. And then, i-add na din na to ang bacon. Ay, no pa. Bell pepper. What's sana bell pepper? Next is atsal. And that's chicken. Wow! Mix, mix, mix. Yum yum yum. Sisig. Yeah guys, isa lang ka chicken breast na mong gipalit. Worth only 48 pesos. Ano na siya guys, dagan na siya. Ganda ka makaya mo og kuan. Kaya mo og lumpia. Kaya na siya guys. Oh. Kumutay. Tapos toyo guys. Kamay lang. Look, bitin po makaya siya. Sige daw be. Inato daw be. Pina-chef daw be. Isa lang. Ika isa lang be kana. Sige. Kaya isa lang. Itong anak wa. Ay, mayabog. Hindi ko kadaog. Di ka daw. Kadaog. Pa-try daw ko. Ayo, sayang. Oh, wala. Wala sayang. Di ba kabalo ko. Tigluto dyan ko guys. Wala lang. Ikaw na lang akong pride na ko. Ikaw na pod. Let's go. Sige. Balo. Hadlock ka. Sige daw. Oh, sige go. Sige. Isa lang. Isa lang. Tama na.
Sige na, last time. 1, 2, 3, go! Musik mo yan. Next na to ang carrots. Diba na ako siya daan og asin. Oh. Walang tatalo sa magic. Magic gamay, guys. Next upod na to ang Sayote. Sayoku. sayote. Nagluto si Inday ron, no? Nasa siya sa likod. Tura, nagdugay pa magod to makuha ng carrots mo. Nag-video-video man ko nung inani ka. Wala, banding na mo siya. Gusto na mo ikuan. Gusto na mo i-video mong mga nahito po sa Domingo ba kay trabaho ba no? Lunes to Bernes. Tapos yan, nag-eskwela pa. So why not no? Ang mga memories ba i-keep good nga. Nagtrabaho man ko as editor. So, fun. Wala po, i-edit na lang po ako ang mga video na ako. Why not no? Inana lang good. Hindot man na, bakit ani mo mga video nimo sa sunod ng mga kuha ko. Matiguang na ka. Ano ba? Lami lang. So kung kamo no, gusto mo mag-video-video, eh mo kaula, pag-video lang ko, di-post ninyo. Pero sa ko, di ba kamog na. Pero di-post ninyo. Pero bakit ano po sa laing tao sa inyong ibang buhat ba? So, ma-share ninyo ang sa mga kuhan. Basig, ano ba? Para ba ma-share na ako ano mag-video-video ko. Malingaw ko, na-enjoy na ako mag-video-video. Tapos naabot si Inday na ako'y kauban. So, lingaw lang siya. Wala ko, ako'y kuhan, dili man kapoy, basta lingaw siya. So, balik na ko sa luto. Nag-share ko sila, be. Overshare ko. Nag-overshare ko. So na ito ang Chinese pechay. tapos apil na lang po ng dahon na gamay para everything is alright. Si Brian kay Marites man kaayo na pa siya dito Pero guys, siya maklaro. Isa ka na siya guys. Pero Marites. Hayag pa may nagluto ganun na karang gabi na guys. So, sama ni Ron. Ag Marites pa mga kakaral. So, ako na lang mangitag paraan guys. So, kuha na ko to ang lumpia wrapper. So, na-ready na among panglumpia, no? Nagabinaan ko kaya nag-stress-story pa mga ito. Stress-story pa sa akong friends. So, dara, mag-kuha na may mag-wrap na may. Magkuha ka og plato na patangan mong roll kanang imong kuanan ani ba? Rollanan. Tuyukanan nimo. Then kani. Kay gamay man ni siya, pwede nimo butangan og duha ana. Tapaw lang nimo siya. Ug dili mawala ang tubig. Dapat tubig. Pwede. Unsa yung mga pwede na ipapilit be? Water. Tubig, itlog, or dapat na sila pwede na ipapilit sa kuan. Ano na to siya then butangan na nato og tama-tama lang na kuan. Kani. Gulay. Atong gigisa ganina. Ana, sa tunga-tunga. Kahuman, sa tumoy na nimo siya ibutang, then ituyok na nimo siya hinahinay, tuyok. Sabay atong ikaduha, tuyok nimo siya, tuyok. Then kuha ang tubig, ana nimo dire. Sa tumoy niya, ana nimo sa kilid, then sa kilid. Daghan na kay akong nabutang Then ano nimo siya. Dara ko guys, dara. Kainday, nagwapa lagi na yung mga di mo ba natuluan be? Sa mani, compare pag niya akong lumpia Pero dako akong lumpia. Iya gamay, pero nindot kayo nice kayo. Sige dabi. So, na ako'y nakita sa TikTok. Buhaton is first. Tumodong gunting man ta ni siya. Wala may gunting. Sa pikasan ang gedli. Gilid. Pikas na siya. Okay. Tapos, butang doon mo na siya yung ana. Tapos, magbutang ka o itong filling. Tapos, Medyo lisod din siya, no? Oo. Ngay siya, be. lusot. Then, water filling station. Wow! Nice siya, be. Lusot gani, Nalobat na mong kamera, no? Mag-charge kami kadiyot while nag-roll mi sa mga sa lumpia. Then, mabalik kami pagkahuman. Muna na mong nahimo. Well, nahimo na mo sa tanan na tong mga natudtad na mo. So, let's go. Let's fry the lumpia and let's cook it. Let's go! Oh! Let's put some oil, baby. Happy birthday! So, kanin siya. Iludod na siya diri sa atong prituhanan. Di ba, be? Tandam na itong butang naman. Tingnan natin siya, guys. So, kung init na siya. So, init na siya. So, let's fry. Fry. Fry.
Look. Ang among giluto dayron guys kay mo nang usaben number 1 target lock basta na ay birthday. Diba lumpia. Birthday, pista, kasal, Pero lain sakal. lain na siya na lumpia, wala na siya ganang usa to. Tom is good tong sa Wala lubi, kung murag ulo siya sa lubi. Ay, lahi man to. Ano tawag to niya? Ubod. Ubod. Wala na siya ubod. Kaya kanin siya vegetables only And with chicken. Si Brian na po dang nag-loto, nag-preto. Si Brian, kinagi mo nag-sauce. Iba na ako yati. Yati. Isa na. Iba na ako. So, mo na nito na namang naluto, guys. Wow, di ba dagang kaayo? Oh, nagmantika pa na, guys. So, ano tawag na? Taste test. Test. Taste test. Mag-taste test na ta sa atong giluto na lumpia. So, let's go! Mag-taste test kung isa ni no. Na, dip na to siya sa atong suka na naay, garlic o gamay na asukar. Then, ano ka ba? Vamos, dami. Kalaw. Oh guys, usa siya ka crunchy ha, di na ko butangan og kanang suka. Ano siya ka-crunchy pag naka-brace? Yeah. Saka lang. Saka ito.